Kapin sa 300,000 pesos nga balor sa gituoang shabu ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa usa ka 36 anyos nga lalaki atol sa usa ka buy-bus operation sa Sitio Puol, Barangay Bangkal. Gawas sa mga pinakete sa gituoang shabu, nasakmitan usab ang sospek ug usa ka kalibre 22 nga revolver nga may upat ka mga bala. Mulupyo ra usab sa dapit ang sospek kinsa usa ka on-call laborer. Gisubay pa karon sa mga intel operatives ang tinubdan sa illegal nga drogas nga nasakmit gikan sa maong suspitsado. Tulo na ni nadakpi, katulo na ni kahigayon nga nadakpan. Nadakpan ni siya atong 2020. Unya. Na desisyonan na makwital section 5 and 11 Japon niya. Pag 2023 ma'am, nadakpan na sad ni siya. So, nakagawas tungod sa plea bargaining ma'am.